Paminaw mo duha. Dili jud pwede ha nga di ta kabalo sa tong mga naitililing nga mag-igsoon. Aw lain po, di ta pa utang. Galasgaw kayo, lami-lami pa tong inom. Nya gikan ra man day ikaw sa kanal day. Pa! Damak. Naglagot ikaw nagunahuna no. Lami kay pangkumuton ang naong ba. Tanawa tansyong ron. Luoy kayo, naglubog yapon kay nagsakitag tiyan. Na, luya din tansong ini atsahan jud siya. Di ka matatsahan ana nga grabe germs ng kanal. Mao nang karong adlaw dapat makabalos gid sila ha. Maong pangitaon na to sila. Na, may lang mapakita po lagi to. Ah, basta kay makitaan, ah, lagubog yun. Unya lid, gidalan to nimong giingon ako si Mua. Na, gidalan ako. Pero, unsa unday tani? Sus, ay na si pangutana kay nakoy plano ana. Nya, kasi may babon na to. Pangitaon sila tara. Tara. Hay. Kay, uyan na damulag na wa sila kapuluban nakainom sila kanal. Utanang-utana pa sila unsa day secret recipe. Oh. Kanal di ay. Sure jud ko kuya ba? Sa ilang upat nagi na sakit ang tiyan. Aw, sure ball kay takoy kadagag germs anang kanal ni mga bakterya. Ew. Mo gani no, doon kayo. Ulo kuya. Ulo kuya. Karon lagi mong mga buanga mo. Nag-abot ra dito mga dalan. Sabi kuya, mo balos kita sa tuwa kuya do. Ayaw kanlo ka na koy kay dako mo kinaglawas di mo na kakukod sa tuwa. Bitaw no. Ah! Eh, di mo kakagukod sa mo ah. Ako lagi di makagukod, pero akong mga tropa, makagukod man sa inyo ah. Hmm? Mga trupa? Trupa daw. Wala na isa. Ikaram nga isa. Nabuhat na kita siya kuya ba kay katong giinom niya nga kwan. Mo na ipikto. Dirty kayo, mo na ipikto. Napit na kayo mga kauban, nagtumog ng ate ko. Naango-ango naman siguro na siya koy. Tara koy pasita. Ay na paminawa kuya oy. Mo koy tara. Karon mo mga buanga mo, makabalos jud ninyo. Matitikman nyo na ang ganti ng api. Patay kuya, painom mo na tag kape. Patakaram ka koy. Patubangan na dali, patubanga. Ah, tara pre, karon mo, makabalos na kami sa inyo. Si kuya may nagsugo sa mo ha. Si kuya na lang ang balusi. Bitaw siya. Sila ingon na painom na mog tubig sa kanal. Paghilo mo dira, kamong tulo. Nya, Dams, unsa may ibalo sa to ani? Jo, gunitisan ang tuwa. Late, alay dire. Jo, ulitis sa do, ulitis sa do. Unsa man, unsa man pre? Asa mo to kung gipadala sa mga baso? Unsa man tara? Dali, talikod ta. Nagunsaban mo diha. Istipot lang mo dira, makainom lagi mo ani ron. Ito ka na yung painom sa tuwa koy. Ayaw mo kabalaka. Lami lagi ka na, hutdan ninyo ha. Saon na to na baso nimo, Dams? Stila ni mo rin, nagkihinay naman ka, oy. Pagubon diya kay ian tanin duha kay painom na sila. Di na. Na, na, Pagubon na dali kay ian. Pastila na tis. Anong ian nimo kung kamot? Di, wala tuyo ka na tunong ba? Stila ni bata, oy. Tunong ba? Itunong. Sa mana, dugaya na damsoy. Umana mo dia, ikapoy gipugong diri. Humana. Unsa man na? Ay mo kabalaka. Lami lagi kay ni. Tiluwi ninyo ni. Na, lami lagi ka na, ayaw mo kabalaka. Kaya sabi, gamay ra man na. Eh naunsa naman ka, Jo. Tama ra man sila ang duha, Jo. Murag na ikulangan ang recipe ba? Unsa pa man day kulang ana, Jo? Yan ba na baso be? Guniti, guniti. Dagan ni. Yak, sinuwaan, damak. Mas damak mo kag ipainom ninyo kanal. Na tama na Jo no. Tama na imong gibuhat Jo. Ako ra pud bi. Nagtubod ako Laway, yatag. Kana. Na. Unya, kinsa may una mo inom sa inyo ah. Pwede ikaw na. Buang na ka, buang na ka. Ako naman ang paunahon nimo. Kuya, ikaw na lang una inom kay ikaw may maguwang sa tong duha. Dapat ikaw gani una no, kay ikaw ang manhuod. Na, nagtinulakay na mga buwang oh. Sige, ano na lang, pag-pick mo, pick mo duha. Sige, bari, pick na, pick, pick. Gina, gina, gina. Gina. Bato, bato, pick. Ah, tama mo ta to. oh. Sige na koy, ikaw na koy. Ginaim na na ni, kinapildi man ka. Yati, asa man to naglaag-laag ang duha. Uy, suguon ako ba? Iskot yun yung mga bataan eh. Ay, kurang mga kulira. Unsa man na nila kung mga mubila. Ah! Unsa man, imno nimo na o pasimuton ta ka sa akong pusod. Imna na lagi koy. Mainom na lang kuha ni oy kay kung baho ni kanso mas baho jud kag pusod. Inom na! Inom na! Inom na! Hoy! Yung sa minyo ako mga mangon! Ay, pre! Kuya! Pre! Kuya! Isa-isa! Balusok ka talaga! Animas di pang kulata pag dito! Hoy! Gani, kinaabtan ta mo. Yun sa mga nila. Kulataon tami nila kuya. Balo sila sa Gani, mukha. kinaabsan. Oh, hanga ka, oy. Iwaw ka kuya. Oh, frame na ko ni Sa mani? Lain makaglasa, labot-labot niya, bawa maganso. Sa dini? Iya man ni mo lang gulit kuya. O gani kuya kisa kulang pag na nila gluwa. Unsa? Diyos ko, ang kuwang nga kang anong gipain ng mani mo sa kuwang nga iyong laway man nila. Buta ko! Hoy! Imo mga bata mo. Nakain naman yung kog iyong laway ato.